Nakigpulong si Tarragona Municipal Mayor Art Benji Bulaong sa mga miyembro sa Sangguniang Bayan sa lungsod sa Tarragona sa pagpanguna ni Vice Mayor Nestor Uy alang sa usa ka komprehensibong consultative meeting aron mas mapalawman pa ang hisgutanan sa mga nag-unang programa, proyekto ug maanindot nga mga aktibidades nga mao'y nakasentro nga tubong alang sa kalambuan sa lungsod kaniadtong nilabayng adlaw. Atol sa maong meeting, nitalima ang mga miyembro sa Sangguniang Bayan sa Tarragona sa pagpangulo ni Vice Mayor Nestor Uy, isip kabahin sa mas pagpalikon pa sa pakigalayon sa executive o legislative branches sa lokal nga pamunuan sa naasoy nga lungsod. Dugang pa sa nasambit nga pakigpulong, sentro sa isgutanan ang mga nag-unang prioridad nga programa, lakip na ang mga proyekto nga nakalatid alang sa paninguha sa buhatan sa mayor o Sangguniang Bayan nga mao ang Inclusive Growth, Improved Service Delivery o Long-Term Development Plan para sa Tarragona. Gipaabot usab ni Mayor Bulaong ang iyang kinasing-kasing nga pagpaabot sa iyang pasalamat sa padayon nga suporta sa Sangguniang Bayan sa ilang kooperasyon aron mas mapalikon pa ang good governance ug mas mapadali ang implementasyon sa mga proyekto alang sa ilang komunidad. Parehong ginasulong karon sa executive ug legislative branches sa lungsod sa Tarragona ang United Leadership for a Better, Stronger and Progressive Tarragona. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati para sa naghiusang Pilipino, para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.